Ako ning gihatag sa atong mga kauban. Aring Brad Marvin Dakula. Nya kinsa katong ganang mangutana, padol-dol daan mo. Okay, salamat kayo Brad Sito sa nindot kayong gipahayag kanimo karong hapuna. Unya mayong hapon kanato nga mga igsoon diha ni Kristo, ang ato mga pinangga nga mga Muslim, mga protestante, mga pastor, maayong hapon kanatong tanan, no? Labi na katong mga Katoliko nga walay simba-simba, no? Labi na katong mga batanon nga walay simba-simba, panimba na mo kay aron kita makaambit ngana sa kaluwasan dito sa langit. May igsoon sa panahon sa atong Ginoo sa diyang pagsugod pa o tukod sa simbahan, ang atong Ginoo usa siya ka Pangulong Pari. Hebreo Kapitulo 7 versikulo 26. Kay Pangulo man siyang pari, dili siya mahimong Pangulong Pari kung wala siya sakupod nga mga pari. Muna nga atong Ginoong Hesus uban sa mga 12 nga gitawag niya apostoles, miangat sila sa bukid o gipili ni Kristo ang 12 kabuok, gitawag niya apostoles. So katong gipili makaigsunan nga 12 kabuok, gitawag o mga apostoles. Marcos 3:13. Unya kay kapili man si Kristo og 12 kabuok, sumala ni San Pedro. Si San Pedro makaigsunan usa ka pari gilubong sa simbahang Katoliko dito sa Vatican, ilalom sa altar sa Vatican, sa Vatican nga simbahan. Nagod sa ilalom sa altar mga igsoon, no? O bato ni San Pedro nga usa ka pari, unang Pedro 2:9, apan kung kamo mo ay usa ka kaliwatan nga pinili ang kahugpungan sa mga gingharian sa mga pari, ang nasud nga balaan nga katawhan nga iyang kaugalingon sa Dios aron mooy magmantala sa kahibulungang mga buhat nga nagtawag kaninyo gikan sa kangitngit ngadto sa katinglahan kahayag. Ang katong gipili makaigsunan mao ang mga pari, mga piniling mga harianong pari. Og matun usab sa Hebreo 5:1, ang matag Pangulong Pari gipili gikan sa mga tawo aron alagaran sa Dios alang kanila, makalagad sa Dios alang kanila. Kunang ang pari mo'y makalagad sa Dios. Sumala sa Biblia makaigsunan. Unya, si San Pablo makaigsunan gilubong dito sa Roma. Adunay simbahan dito nga lubnganan diin gilubong si San Pablo. Si San Pablo matod sa iyang sulat sa Roma 15:16, mahimong alagad ni Kristo ngadto sa dili Hudiyo. Nag-alagad ako ingon nga pari o magtudlo sa maayong
balita gikan sa Dios aron mahimo silang halag nga iyang kahimutan nga mahimong iyang pinaagi sa Espiritu Santo. Muna giangkon ni San Pablo makaigsunan nga alagad siya o pare siya o ngoy mumuntala sa pulong sa Dios makaigsunan. O si San Juan usa ka pare. Si San Juan nga nagsulat sa pinadayag gilubong dito sa Episo, Turkey, sa kilid sa katedral sa Episo. Hangtod karon naagahapon ang iyang lubnganan. Ug matod ni San Juan pinadayag kapitulo 1 versikulo 6 gihimo nga kitang mga hari o mga pari aron makalagad sa Dios. Mo gihapon makaigsunan giangkon ni San Juan nga usa ka pari o usa ka apostolis nga makalagad sa Dios o maghari mahimong kingharian sa mga pari. Unang ang atong simbahan karon, ang tumuran sa atong simbahan karon naggumikan sa atong Ginoong Hesus nga pangulong pari o iyang gisugo ang mga apostoles nga mga pari gikan sa una panahon sa pagsulod sa atong Ginoo diha sa Jerusalem. Ang mga sumusunod sa atong Ginoo nangandam o palwa, dukay o palaspas aron iwagay-way diha sa pag-abot sa atong Ginoong Hesus. O pag-abot sa atong Ginoong Hesus hangtod karon atong gisaulog ang pagbindita sa lukay timaan nga gidawat nato ang Ginoong Hesus. Muna makaigsunan matod pa sa social media nagidaot ang simbahang Katoliko nga kana kunong bindita sa lukay iya kuno sa pagano dako kayo ng sayop kay panahon sa mga apostoles naghimo na dadaan ang mga sumusunod sa atong Ginoo ang nahigugma sa atong Ginoong Hesus. O way laing simbahan nga naghimo ni ana kundili naman ang buktong simbahan nga gitukod sa atong Ginoo mao ang simbahang Katoliko. Munang nakita ni San Juan dito sa langit pinadayag kapitulo 7 versikulo 9 ngadto sa 11 nga dakang mga Katoliko nga dili kayang ipon nga lain-laing mga nasod, lain mga pinulungan nakampo dito sa langit nagbitbit og palwa ng luhod o nagatibang sa paring Katoliko nga mao si Jesucristo muna makaigsunan ang pagbitbit og palwa karong Dominguha kuwetiman na kita makaambit sa langit dito sa kagyarian sa Ginoo. Pusa kitang way simba-simba labi na ang mga batanon nga wala kantaat og simbahan dada ang inyong mga anak sa simbahan pabitbita og palwa nganuman kay kada mo'y timaan sa pagdawat sa atong Ginoong Hesus kay dito sa langit dili na ta matingala nga magbitbit kitang palwa kay gi-practice nalandaan nato dili sa kalibutan mousab dito sa langit ang pag-ampo magbitbit og palwa mga higala kong mga pinangga nga mga Katoliko nga walay simba-simba